Hmm. Bakit? Nakaon? Ampay, papa naman ang lakay. Di ba nagpakadaan kanya mong bakit nga nag-aways ni Pari Carding? So nga mapanak di Jay Balayda. Agsat kami kano bakit? Di ba buwan ko nang tatayan? Data ba, Jay? Ay na pa. Sige, mapanakaon. Ingit nga rod lakay. Thank you. Ay, lakay! Bye. Nalipatak, nalipatak. Ini, kang kamot ati ko Kang ati kwartam. Ati ni, Nay. bumatang ka ti bilog. Pero pag maambad mo matang ka nga makininom lang. Mayat sa mo Kababain mo. Riing mo ba kahit? Ay na, itataman pa'y. Kung Ibalansa da ito'y Ay na, mayat man ba kahit? Nakon ba kahit? Ground. Ay na. ingat ka Wag, thank you bakit Kinagbibuya akti news. Ay, lakay! Kumpay? Ati pa ni, alam ati pa ni. Kumatang ka ti pulutan nyo ta, dumagas ka ta ni Aling Bebang, adan sa ti, linutudang ako tata, bagong Yes. luto. Mayat sa Apaw. Ay maya man ba kahit dumagatang na day po yun ang pulutan. Ay na, mayat bakit ata no di da lagi bagbaga nga maki-maki akmet di jay. Kung maistoryakan to man nga kasla kalabak ko, awang ti ambag mo. Maya man itataman kay bakit nga kastoy iti gargaraw iti bulbulong. Ay na, mayat sa mo bakit ti ririing mo bakit mayat sa mo ti panakay buwang mau. Mayat sa mo ti angin nga naipuloy kanyang bakit. Ay na, bakit? Nakaon ka na agur uray da Pari Carding. Tatay pa nga text nga text. Nakaon. Ganad ka. Ay, lakay! Ay manayin. Ate Penny, gayam. Pang nayon nyo, ayabang dagi di babarkada yo. Masulit yung matag kakadwa. Talaga nga swertin sa mo da ito yung aldaw ko bakit. Apaw. Nagmaya man. Talaga nga napintas sa tiririing mo bakit Ay na-thank you bakit Nagaruda yung kinay talaga nga tatay pa nga text ni Pari Carding. Nakaw bakit Ay, lakay! Hintay manayin. Dapay tinabati ni. Oh, ikabel mo to yun, ta. Itugot mo. Sure ka? Ta. Baka agkurang gamin day ta kakwa. Kababain mo. Talaga nga mayat sa Ay na, thank you bakit nagarodon bakit ay na, Ingat. nagmaya man ako, milagron sa mo day tuyay nakon bakit Lakay! ampay manayin. Kitam atan mo unay ta agbartek idjay. Wan, kababain no. Mabarbartek ka man nga perperme. Awan ti mang sundukan niya. Ay na, ako pagdanagam aya Saktong, bakit sakto nga inom lang nagaroday. Ay, lakay! Ampay manayin. Kitam ata, baka agkaradap ka man nga agawi daw. Ata, tibilin ko kanya. Wen, bakit? No problem. I can manage. Bakit? Kababain. Ay, nakaon. Sige, garod. Ay, lakay! Ampay manahin. Hindi man na bakit? Kitam ata hanggang agdumdumog iti barbartek mo. Baka maisba man ti short mo jayon. Baka agsarsarwa ka man ti kababain. Baka agkurkur ka man ti patong kababain. Ay na. Amo na ti inom mo Nya? Ay na, napo bakit? Alam mo, na kita korta mo. Bagi mo. Anak nga rumuwaran. Kada rumarak, likay. Kada rumarak, likay. Anak nga rumuwaran, bakit? Din pala ibaga nga anak ka palubusan nga mapan makiinom. Puro ka, likay. Kada rumarak, likay. Rumarak di tarmang, likay. Ay na, abaw. Papa naman lang maturog ay. Di ba